Maayong adlaw sa tanan ug nagampo ko nga naa mo sa maayong panglawas ug magpasalamaton ta nga gilikay ta sa Ginoo sa mga katalagman ug hantud karon natay kinabuhi, natay kusog nga gidugang sa Ginoo ug usa ka pribilehiyo aron makatuon na pud ta sa New Testament sa pulong sa Dios. Atong pagahisgutan karon kabahin ni sa pagsugod ni Kristo sa iyahang ministry sa wala pa niya sugdi ang iyahang pagwali o paghimong mga milagro, pagpadayag sa iyang kagalingon ngadto sa katawhan. Ang una niyang gihimo mao ang kaning baptism, sa Bisaya pa ni baptismo o sa uban bautismo. So mao na atong pagasubayon karon sa bag-ong kasabutan o New Testament. Kung atong sabton ug unsa man ni siya ang title di ay sa di ko malimot, ang pagbaptismo kang Hesus natay verse diri sa Mateo 3:13 paingon sa 17. Una nato pagkatun-an diri sa number 1, unsa man ang baptismo. Unsa man ni siya, unsa may pamaagi sa baptismo. Ikaduha, kinahanglan ba ang baptismo? Kinahanglan ba sa usa ka tawo nga motuo kang Kristo nga mabaptismuhan? Ug ikatulo, kinsa man ang pwede nga baptismuhan? So subayon nato didto kung kinsa ang qualified or kinsa ang dili pa ngayan nga kinahanglan pa nga maghulat o kinahanglan ba na ay edad o kinahanglan ba babae o lalaki. Ikaupat diri, mahimo ba ang usa ka tawo nga Christian kung siya magpabaptismo? So ato bagon ikalima, kinahanglan ba ang baptismo aron malangit? Requirements ba ang baptismo aron mahimo maluwas ta o makalikay ta sa impierno aron maadto sa langit? Kinahanglan ba magpabaptismo aron malangit? Ikaunom dira, inom ka punto, pareha ra ba ang baptismo o kaning gitawag nga bunyag, pagbunyag? Unsay kalainan, aduna ba sila'y pagkapareha? Ug mao na atong tun-an karon nga episode. Kani siya mahimo natong mubuo nga episode sa akong pamati medyo motaas gyapon pero atong paningkamutan nga mahimong mubo nga sayon sabton alang sa mga dili pa o wala pa kaayo nakatuon sa Biblia aron makuha nila dili ni siya detalye kaayo nga pagtuon na mahulog ni siya nga introduction or basic knowledge kabahin aning baptismo nga si Jesus Kristo mismo nagpabaptismo. Amen. Padayon ta sa pagtuon sa ato ang topic karon, ang pagbaptismo kang Hesus Kristo. Ug basahon sa nato ang libro sa Mateo diri sa atong bersikulo Mateo 3:13 paingon sa 17. Unya miabot si Hesus gikan sa Galilea ngadto sa Jordan didto ni Juan aron magpabaptismo kaniya. Apan si Juan mipugong kaniya nga nagaingon, "Ako nanginahanglan nga pagabaptismuhan nimo ug mianhi ka hinuon kanako?" Ug si Hesus nga nagatubag miingon ngadto kaniya, "Tuguti kini sa pagkakaron, kay susama niini ang nagahimo kanato sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong." Unya siya mitugot kaniya. Ug si Hesus sa diha nga siya nabaptismuhan, mihaw-as dayon gikan sa tubig. Ug tan-awa ang mga langit giablihan ngadto kaniya ug siya nakakita sa Espiritu sa Dios nga nagakunsad sama sa usa ka salampati ug nagatugpa nganha kaniya. Ug tan-awa usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, "Kini ang akong pinalangga nga anak, kang kinsa ako nahimuot pag-ayo." Amen. Amen. Og dinhi sa ato ang gamay nga blackboard inyong makita ang una nga punto, una nga pangutana nga atong tibugon.
Unsa man ang baptismo? Unsa may pamaagi sa baptismo nga gipakita sa Biblia nga atong mabasa? Nga si Kristo mismo niadto kang Juan aron paghimo ani nga pamaagi. Sa atong mabasa diri sa Matthew 3:16, kung naamoy Biblia ay inyong basahon, ug si Jesus sa diha nga siya nabaptismuhan, mihaw-as dayon gikan sa tubig. So nag-ingon dito sa verse sa 3:16 sa Mateo nga pagkahuman kuno niya nabaptismuhan, mihaw-as siya sa dayon sa tubig. Pagpasabot ana nga ginaa sila sa tubig. So atong ma-imagine nga nakatuslob sila sa tubig. Kung kani pong lugar nga gianhaan ni Kristo ngadto kang Juan, naa ni siya sa suba sa Jordan. Kung moingon kag suba, daghan jud kay nagtubig. So klaro din nga atong makita nga naa sila sa tubig sa Jordan. So ni kanaog sila didto ug didto sila naghimo sa baptismo. Ug atong buhaton diri subayon sa buhat 8:38 atong ablihan. Buhat 8:38. Diri sa ato ang Biblia sa New Testament, makita nato sa 38, nagisgot ni sa usa ka tawo nga nagsimba gikan didto sa Jerusalem, usa ka taong eunuko or eunuch. Og nag-istorya sila ni Filipe. Ug giingon diri basahon ako sa buhat 8:38. Ug siya misugo nga ang karwahe pahunungon, ug silang duha miubog ngadto sa tubig. Silang duha ni Filipe ug ang eunuko, ug siya mibaptismo kaniya. Pasabot ana nga ang tekstong atong gibasa nag-ingon nga gipahunong nila ang karwahe ug nikanaog silang duha, ang taong eunuko ug si Filipe ngadto sa usa ka naay tubig. Niubog sila didto. Pasabot ana nga ang pagbaptismo kinahanglan og daghan kaayo nga tubig. Kinahanglan ni siya sa inyong makita naa may mga picture nga ginahimo tungod sa invention sa kamera. Makita na nato og unsay porma nga ang usa ka tawo baptismuhan. Siya ituslob ang tibuok niyang lawas ngadto sa tubig. Kay ang Biblia naghisgot man nga moadto gyud kag daghan nga tubig. Mangita di kag tubig nga makaubog ka didto. So ang pagbaptismo nanginahanglan og daghan nga tubig. Wala ni nag-specific nga kinahanglan jud suba, kinahanglan jud dagat. Ang gi-specify o gipabutang sa Biblia nga moubog sa tubig. So mo kanaog dito sa tubig. So pasabot ana nga naa jud ka sa daghang tubig. Ikaduha, kinahanglan ba ang baptismo? Atong patubagon ang Biblia dinhi sa Mateo 28:19. Mateo 28:19. Akong basahon sa 19. Busa pangadto kamo og tudloi ang tanang mga nasod nga magabaptismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Balaang Espiritu. So klaro ang Biblia sa Mateo 28:19 nga gisugo ni Kristo ang mga tinun-an. Hangtod karon, naa pa siya mga tinun-an. Mao ni ang mga nagtuo kang Kristo nga panglakaw kamo, pangadto kam og tudloi ang tanang mga nasod. Tudloan sa unsa man sa maayong balita nga gihimo niya dito sa krus aron kita makaangkog kaluwasan.
tudloi ang tanang mga nasud nga magabaptismo kanila. So nag-uban na siya. Sa inyong pagpanudlo, nag-ingon si Kristo nga siyempre ang katong mutuo nga kinahanglan mo himo sila sa kaning baptismo. Musunod sila sa baptismo. So mag-uban ni siya kung aha gani ang nagtuo, kato sila nga mga magtutuo, kinahanglan gid nga pagabaptismuhan. So mauna ang mabasa sa Matthew 28:19. So dili pwede nga magtuo ka tapos wala na. Okay na. Kaya ang tinuod nga magtutuo, kinahanglan mo sunod sa baptismo. Si Kristo man galing aron paghimo sa tibuok nga pagkamatarong niadto didto nisunod sa tubig sa baptismo. Nag-identify pud nga siya mismo nianhi nag-represent ni siya or bisag wala siya sala si Kristo. Iyang girepresenta nga ang tao nga makasasala nga kinahanglan ani nga pamaagi. Naaman siya usa ka hulagway nga ato ang paghisgutan unya. So mo to, kinahanglan ba ang baptismo? Oo, kay mao may nakasulat sa Mateo 28:19 nga baptismuhan, tudluan pagkahuman baptismuhan. Ikatulo, kinsa raman ang pwede baptismuhan? So ang baptismo kinahanglan ba nga magpataka lang o baptismo? Pwede ba niya sa hayop? Di ni pwede sa hayop. So basahon na to. Buhat 8. Atong ablihan sa buhat 8. Ato lang ning mubuon ato ang mga tubag para dali mahuman. Kay kagdugay na kaayo ang ato ang lesson. Pero okay man gyapon. Atong himuon lang ni siya nga mubo diri sa buhat 8. Buhat. So diri sa mag-una ta sa bersikulo 12. 12. Basahon na nako sa bersikulo 12. Giingon diri, apan sa diha nga sila mituo ni Filipe nga nagawali sa mga butang mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa ngalan ni Hesus Kristo sila gibaptismuhan mga lalaki ug mga babaye. So duha ka butang ang atong mabantayan diri. Ang una, apan sa diha nga sila mituo. Nagisgot ang Biblia nga mituo. Ang tanan nga mituo. So dili pwede baptismuhan ang tao nga dili motuo kang Kristo. Wala di man siya motuo nga nung mosunod man siya sa baptismo. Ikaduha dira nga punto, sila gibaptismuhan mga lalaki ug mga babaye. So pwede sa lalaki, pwede sa babaye. Wala ni siya pili. Ug ang Biblia wala po nagisgot nga naay tunga-tunga, naay bayot. Kaya ang Biblia wala lahi na po na siya topic, pero ang gisgutan diri lalaki ug babaye. Wala ni siya nagisgot og mga bata. So kung maghisgot kay ang Biblia, kung maghisgot gani nig lalaki ug babaye, ang pagpasabot niya ani nga kasagaran iyang gamit katuning mga hamtong ng edad nga makasabot na. So una nga punto kung atong reviewon, katong nagtuo ug ikaduha mga lalaki ug mga babaye. Walay hayop, mga tao ni nga nituo. Ug kung atong subayon, ang makasabot lamang ug motuo kato yung mga hingkod sa pangidaron. Mangisgot ang mga bata, pananglitan gagmay mga bata, 1 year old, 2 years old, 3 years old, di man na sila nga makahimo nga mo desisyon nga motuo kang Kristo. So kaning nga mga verse nga sa 12 nga mituo pasabot
mga hamtong sa pangidaron. So ang baptismuhan mga hamtong sa pangidaron, mga lalaki ug babayi 13. Unya si Simon mismo mituo usab ug sa diha nga siya gibaptismuhan na siya mipadayon uban ni Felipe og nahibulong nga nagtan-aw sa mga milagro ug mga ilhanan nga nahitabo. So gibalik man gyapon ni nga naay usa ka Simon nga mituo ug gibaptismuhan. So pagtuo ug baptismo. Diri sa buhat 18, buhat 18:8. Atong basahon ni diri ang gisgot diri ug si Crispo ang pangulo punuan sa sinagoga mituo sa Ginoo uban sa tibuok niya nga panimalay ug daghan sa mga taga-Korinto nga nakadungog mituo ug gibaptismuhan. So gibalik gyapon na daghan sa mga taga-Korinto apil na diri si Crispo nga mituo sa Ginoo ug nakadungog dayon mituo dayon gibaptismuhan. Gibalik-balik ra gid ni. Ang pwede baptismuhan katong makahimo sa pagtuo sabot mga hamtong nga pangidaron. Ato sa balikon unsa man ang baptismo kinahanglan ni siya tubig nga daghan nga didto moubog ka sa tubig. Ikaduha, kinahanglan ba ang baptismo? Oo, kay gisugo ni sa Ginoo nga sa tanan nga motuo kinahanglan mo sunod sa baptismo. O kinsa man ang pwede katong motuo nga mga lalaki o babayi nga hamtong ang pangidaron. Kaupat, mahimo ka ba nga Christian kung mabaptismuhan? Medyo sayon kanunay nato nga ni nga madunggan ning pulo nga Christian. Akong gi-highlight ni siya kay aron maklaro. Mahimo ka ba nga Christian kung mabaptismuhan? Kay ang tanan unsa may meaning aning Christian? Ato ning balikon. Buhat 11:26. Unsa may nakayasgot? Unsa man dining Christian? Sige tagkadungog og Christian basta dili Muslim Christian. Atong subayon unsay gisulat sa Biblia. Mateo 11:26. Akong basahon. Ug sa diha nga siya nakakaplag kaniya, siya midala kaniya ngadto sa Antioquia. Ug kini nahitabo nga sa tibuok tuig sila mismo nakigtigom uban sa iglesia ug mitudlo og daghan nga mga tawo. Ug ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon una diha sa Antioquia. Kung ako tong balikon, ug ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon una diha sa Antioquia. Gitawag nga Kristohanon o sa in-English Christian kinsa ang mga tinun-an. Pero kung atong balikan ang atoan ng ginaisgutan nga ang tanan nga motuo mosunod gyud sa baptismo. So maklaro na to nedra nga ang tanang Christian dapat mabaptismuhan. Kung tinuod ka nga Christian dapat mabaptismuhan ka. Nay uban nga sitwasyon nga dili sila makasunod sa baptismo. Example, kung motuo ka, unya wala ka pagka pila lang ka oras na atlan nga kuha ka sa Ginoo, wala higayon sa baptismo. Pero normally, kasagaran nga ang Christian mosunod gyud sa baptismo. Pero naghisgot ni nga verse nga ang Christian katong mga tinun-an. So dugay na daghan nila ang mga tawo ani nga dugay na nga nabaptismuhan. O gitawag sila nga Christian. So automatic na siya. Kung Christian ka, bautismado ka. O mahimo ka ba nga Christian? Pero kung atong dunay usa ka side ani nga atong subayon,
nga naa may higayon nga dili ka mabaptismuhan diretso. So dili ba ka matawag nga Christian? Ang kaning pagka-Christian, ang giingon sa atong verse nga gibasa, katong mga tinun-an. So ang tao nga tinun-an. So in general, katong nga mga Christian, katong tinun-an. Katong nagtuon sa pulong sa Dios sa Biblia. Normal nga ang Kristohanon mo tuon mo basa sa Bible. So sila ang mga Christian. O normal po sila nga mosunod sa baptismo. So mahimo ka ba nga Christian? Dili siya necessary nga ang baptismo requirement sa pagka-Christian. Kaya ang requirement sa pagka-Christian, usa ka tinun-an. Pero kung usa ka tinun-an, mosunod ka. So mo follow na ning baptismo. Dili ni siya nga mag-una nga mabaptismuhan ka para ma-Christian. Kung dili Christian ka, dapat mosunod ka aning baptismo. So dili mag-una kay ang tinun-an mag-una man gud ang pagtuo ay ang pagsunod sa baptismo. So gamay lang na siya nga bikil sa pulong, pero ang pagtuo mag-una. Ang pagka-Christian, ang pagka-tinun-an mag-una ay ang baptismo. Ikalima, kinahanglan ba ang baptismo aron malangit? Usa ni sa mga pinaka-importante kaayo. O naay uban diri samot na ning Marcos nga kontrobersyal ang bersikulo. Kinahanglan ba ang baptismo aron malangit? Kay naa may nagtudlo nga uban nga kung dili ka mabaptismuhan, di ka malangit. So atong subayon unsa man day ang requirements aron ang tawo malangit. So atuon nato sa Juan 3:16. Juan 3:16. Akong basahon diri sa 16. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak, aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya, dili gayud malaglag, apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Sa 36, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi. Apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. Klaro man. Ka makabasa ani nga bersikulo og baptismo. Ang ato lang madunggan nga kung kita motuo kang Kristo sa anak sa Dios, kang Kristo, kita makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Pasabot ana, langit nga walay katapusan ana didto. So ang Biblia nag-ingon nga ang langit pinaagi kang Kristo. Kung kita motuo kang Kristo, unsa na atong tuhuan? Nga si Kristo maoy ni anhi ipadala sa amahan aron ang iyahang dugo nga giula sa krus sa Kalbaryo maoy mahimong halad, mahimong bayad sa tanang kasalanan. Madawat na to na nga bayad kung kita motuo kang Kristo. Nga siya ang madawat bugtong dawaton nga bayad sa amahan. Kita mosalig ta nga pinaagi sa gihimo niya sa krus ang atong sala mabayran. So kana atong tuhuan si Kristo. Og adunay ako lang ni siyang i-apil. Gamay lang nga explanation na kay controversial man nga bersikulo. Kung maghisgot ag baptismo diri sa Marcos 16:16. Atong ablihan sa Marcos 16:16. Akong basahon sa 16. Siya nga nagatuo og gibaptismuhan maluwas. Apan siya nga wala nagatuo
pagahukman sa silot. So medyo magkontradict siya sa atong gihisgot diri sa number 4. Diri sa John 16 o 36. Kay nag-ingon man diri nga siya nga nagatuo og gibaptismuhan maluwas. Pasabot ana requirements na ba ang baptismo kauban sa pagtuo? Pagtuo plus baptismo ba aron maluwas? Ang dapat masabtan ani nga ang kaluwasan nga giingon sa Juan 3:16. So klaro na ni diri maglibog nga pinaagi kang Kristo aduna tay kinabuhing walay katapusan. So diri karon kung ato aning tagaan nga senaryo o kamay nga example, ang usa ka tawo sa diha nga siya motuo normally karon nga panahon dili man ka nga motuo ko karon tapos pagkasunod nga minuto magpabautismo ko diretso. So naa pa na pila ka interval, moabot pa na pila ka adlaw, pila ka semana, gali ang uban moabot og pila ka bulan or pila ka tuig gikan sila nga nagtuo og ang interval sa ilang pagpabautismo. So karon pasabot ba ana nga sa diha ka nituo ko diri nga wala pa nako maangkon ang kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan, gawas kung magpabaptismo ko. So sa baptismo ra ba makumpleto ang kinabuhing walay katapusan? Wala miingon ang Biblia na. Ang giingon sa Biblia nga sa diha nga mituo ka kang Kristo ug unsay iyang gihimo sa krus sa Kalbaryo, mao to ang bayad sa sala, mao to ang pamaagi nga makaangkon tag pagkamatarong dayon kinabuhing walay katapusan. So kani diri karon normally man nga sa usa ka Kristohanon nga sa diha nga motuo siya magpabaptismo siya. So katong ganina nga gibasa nato nga motuo og magpabautismo maluwas, normally ato kani kato siya nga portion igo lang to siya nga gi-summarize ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Nga sa diha nga motuo siya normally luwas siya, pero normally ang dagan sa iyang pagkinabuhi mosunod gid siya sa bautismo. So siya nga nagtuo kato siya ni sunod gid tag bautismo, normally kato siya mga luwas gid sila. Pero ang bautismo dili requirements kauban sa pagtuo aron malangit. Klaro na sa John 3:16 na ang pagtuo kang Kristo maoy kinabuhing dayon. O diri sa Marcos 16:16 kato nga magtuo mga luwas to sila, nanunod to sila sa bautismo. So klaro na na. Diri na ta sa ika-unom. Pareho ra ba ang bautismo ug ang bunyag? Kauban, kaila, pamilya, mga parente nato nga naay bunyag ang mga Romano Katoliko. Ang kasagaran nga ilahang panguna-una nga ang baptismo ug ang bunyag parehas ra. Pero ang Bible lahi. Ang baptismo sa atong gitun-an nagkinahanglan og daghang tubig. Nagkinahanglan nga moubog ka sa tubig. Nagkinahanglan nga ang imuhang tibok lawas ituslog nimo sa tubig. Pero ang bunyag ang imo ra mang hubon, ang imong bas-on, ang imo ra mang ulo. So kana pa lang diferensya na. Ikaduha dira sa ato nang gibasa nga dire ang angay lang baptismuhan
katong nagtuo. So ang kaning sa bunyag, ang mga bata nga wala pagi buot, di pagyud kasabot, mo'y gibunyagan. So diferensya number 2 na to sa bautismo nga nagtuo lang sa pasabot ana. Sa ikatulo, mga hamtong sa pangidaron. Katong nga mga makasabot ta og unsay sala, unsay kinsa si Kristo, katong nakasabot mga hamtong, mga babae lalaki, hamtong sa pangidaron o bisag basta makasabot na siya nga makadesisyon siya sa iyang kaugalingon nga motuo kang Kristo. Ug sa bunyag dili pa taon makadesisyon ng mga gagmayng bata. So dili ni siya pareho ug kaning bunyag, ang practice sa bunyag wala ni gi-sanction sa Biblia. Wala ni siya gi-example sa Biblia, wala ni siya support nga makita sa Biblia. Galing sa atoan ang balik-balik. Kung wala sa Biblia, kani siya tradisyon nga hinimo minugna sa tao. O wala ni siya authority. Kung mohimo ka inani, naara nimo. Pero wala ni siya gitugot sa Biblia. Ang maghimo o ani, ang giingon sa Biblia, maghimo ka ani, baptismo. Na ang tibuok lawas mo'y tiglom sa tubig, dili kay ang ulo lang. O kani dapat magtutuo ang baptismuhan, dili mga bata nga walay kalibutan. O sa baptismo mga hamtong kabalo na mo desisyon, dili katong mga bag-o pa lang ng mga anak. Kung natay bersikulo Roma 6:4, makita nato din na ang kaning baptismo usa din ni siya kahulagway sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo diri sa Roma 6:4. Kung mabasa ninyo ni sa Biblia ninyo, basahon diri sa bersikulo 4. Roma 6:4. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa baptismo ngadto sa kamatayon, aron sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa Amahan. Bisan sa ingon kita usab kinahanglan magalakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. O atong tiwason diri sa Colosas 2:12 at mao-maor man ni silang meaning diri sa Colosas 2:12. Aya na ko i-explain ako sa ato sa basahon sa 2:12. Giingon sa 12, gilubong uban kaniya diha sa baptismo. Nasa diin kamo usab nabanhaw uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa paglihok sa Dios kinsa may banhaw kaniya gikan sa mga patay. Makita nato diri nga ang kaning baptismo usa ni siya ka picture, usa ni siya nga pamaagi nga nagpakita nga ang usa ka Kristohanon sa iyahang pagsunod sa baptismo, iyahang gipakita didto ang pagkamatay, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo. Ma-picture out nimo sa baptismo ang kamatayon, ang paglubong ug ang pagkabanhaw ni Kristo. Ug sa iyahang pagkinabuhi, ma-picture po didto nga susama nga si Kristo namatay, siya pod namatay sa kalibutan sa sala ug nalubong ug nabanhaw siya nga bag-o na. Dili na siya iya sa sala, iya na siya kang Kristo. Unang ang usa ka Kristohanon ang pagkinabuhi naa na sa pagtuo kang Kristo, diha kang Kristo sa mga maayong butang. Wala na sa iyahang tinguha ang mga pagpakasala. Bisan makasala man tuod siya. Pero sa iyahang kasing-kasing, wala na ang tinguha
nga magpabilin anin sala. Kaya yan tinguha pagpahimuot kang Kristo. So nagpakita lang ni nga ang usa ka Kristohanon nga sama kang Kristo nalubong ang daang pagkatao o nihawas bag-o na siya nga binuhat. Makita man nimo na kung ang usa ka tawo baptismuhan nga siya motiglom sa tubig ug muhawas siya. Pakita nag-picture out sa kang Kristo nga namatay, kilubong ug nabuhi na banhaw. So mao na ang mubo nga lesson nga ato ang nakuha karon ug nagtupo ko nga namoy pagtulunan nga naani bisag gamay lang ug kung wala mo nakasabot pwede man ninyo ni i-replay ang video kita ninyo o kung aduna may dugang pa gyud nga question pwede mo nga mangutana either sa messenger or diri sa comments o kita nagtudlo lang ta wala tay gi specific nga kinahanglan nato supakon nga mga pagtulon-an kung dili og unsa lamang ang nakasulat sa Biblia. So pwede ko ninyo prove me wrong kung dili mao ang pagtulon-an. Pero kinahanglan nga naa mo'y supporting verse aron ma-prove po ko nga sayo. So maayong adlaw sa tanan. God bless o ampo ta sa atong protection. Maayong adlaw.